Karon, andam na gid ang stage nga sound system. Nga maoy pangandaman ako karon sa singing contest nga ako ipigayon diri sa among sitio. Kinahanglan gyud nga nindot ang sit up sa ko ang stage, ang akong sound system andam na. Nya ang kuwang nako pag audition na lang sa mga singer nga mo-appeal sa sing along contest karon gabi. Karon angay gini karon nga naagi mo audition nga ako gi mo audition. Ayuhong gina kong pili ang mga singer nga mo-appeal sa akong contest. Karon nindot og maayo ang mga paagi sa akong sing along contest karong gabi. Isa man duha nga. Boss, uy, ganang nai singing contest on dere boss. Naay sing along contest pero kinahanglan i-audition pa nako. Ay sa problema boss, ako kanta ko mo ni kung tuyo dere ron kay nadunggan man ako nga nai audition ni mo ron sa imong sing along singing contest. Nya apil ka. Apil ko Kisa may ngani mo? si Mr. Kambudlot Mabaw Baby Junior. Kabudlot. Sige. Kinahanglan audition ka ato ka tungtong sa stage. Ato dito. Nya kini usa, kisa may usa ako. Ko ba nimo ni padung dire? Boss. Kisa nga na niya? Si Ernesto sa muka, may tawag ko kay kuan puro nga programa ko rin na singing contest na. Nya, saman, mapil ka apil ko. Nang lang ko kwarta sa busog. Pero singer ka. Singer. Diin mo ka sa una ni apil og mga interview ka na kuna. Diin ka apil sa una og mga singing contest. Dindiin lang ko abot boss. Hey. Dindiin lang si abot. Ikaw, diin ka sa una apil singing contest. Wa ko madindiin og abot pero parte lang kining kontrahab. Ayay, buhay atrasan misig usa pa gangaw ni kontraha. Ayay. Kung sa may kantahon mo. Boss, ako tayo magruan mo. Adi, may makita man na ron gabi kay pamo may magkontra. Audition naman ako daan mo sa may ngani mo. Ako si Ernesto sa muka. Sa mukik no. Sige, unsa may katahon nimo? Usa kini ka awit nga naguluhan nga balod. Balod. Patay mo nagiagbag yung biti ani. Sus bungot sa ukok. Ikaw unsa may katahon mo? Ako dagat. Magkaron hayon dagat. Dagat ko balod magaya. Kung para lang klaro boss, dito lang nimo ilubaw ako sa akong katahon. Sige. Paminaw ko na yan ato dito sa stage bit. Bibi. Yabay. Atin ka. Okay karon mga higala kaya maumay karon ang gitawag og singing contest audition ako karon. So ang akong unang buhaton na akong tawagon ang unang magpa-audition mao si Ernesto Samuka. Unsa kay kita katahon nimo? Unsa kini nga balod. No, mo ka gani hadi magkangho. Ay, nausog ba siya akong kuha kay tungkol sa. Sige, maminaw ko nimo kung sa may timing. Okay. Kapila lang. Balud sa kapalaran hunong no. Ay, unsay hunong ko taon. Mapugyan nimo ng balod imong kanungon. Sa mga tao ka maluma may tao kag audition. Madawat nimo ni boss? Madawat nimo na nindot pagkakanta. Nindot niyo magkinta nindot ta gato. Balud sa kapalaran hunong na. Muhunong din na. Karon para makita gina to nga ikaw bagita sa mga tagay. Ikay kanta sad. Ako kanta. Pero mao to yung kanta? Ay sa ako to patabago ni si boss o madawat ba din mo kay di man na pwede nang bugna nimo ng balot nga sus na unsa naman sa man ka Ginoo ka. Sige lang sa iba man kang istorya ko para makadungaw na sila tanan. Ang pagkanta dong sultian talang kadong dili niyo na naon sa bugna nimo ang balot. Ano ang kanta o? Ang balon atong ipadayon Pagog-on kining hitsura. Kaba. Ayaw paaway. Tanawa, boss. Suko, unday. Mag-away mahinoon mo. Paminaw ba? Paminaw. Ang imong kantahon, balod. Ang imong haon sa man, patog yapon. Pero, dayo, nagkuha, dili kay pugnan. Sige. Ako yung kantabihin mo na niyo pagkantahon. Pida niyo. Para nga, inikapil yung 5 dis, mutaog mo. Ako kung impremyon ako. Ako yung premium ninyo, tag 2,000 ang kada usa, kada champion ninyo. Unya, sige mo kalis, di mo ka ma-order yung audition. Di mo magdawat, ana. Sige, kuno, ito, kuno, be. Anaan yung audition, no? Anaan yung audition, no? Balod mo, ha?
Ikaw, Balo Japon, pero hindi pa dayon. Ako, iapugnan man niya. ginamao, inani oh. Daw-dahon ngalaya natunas napadpad sama sa Unsel, purti nagana na tong siligo na na. Di mi kapil og kunti sana kay pasiligo no mo. Kita dawa na. no, no, no.